Bisan mga binilanggo, may kahigayunan usab nga magbago ning pagsugat sa bagong tuig sa kabinilanggo sa Talisay City Jail ang sayong nakagawas tungod sa gipakita ning maayong binuhatan sud sa bilangguan. Atong sayran ang determinasyon niyang magbago pinaagi sa RTV Presents ni Luan Mirondina. Sama sa usa ka regular nga adlaw sulod sa bilangguan ang Disyembre 31 alang sa 33 anyos nga binilanggo nga taguon nato sa pangangdan. Hangtod nga gipatawag siya sa legal officer sa Talisay City Jail aron ipahibaw kaniya ang maayong balita. Nadawatan na mo imong order of judgment, so akong gi-compute based sa imong kuan na-earn nga good conduct time allowance sa imong maayong buhat dito sud sa atong kuan balay. So na-serve na nimo ang imong sentensya. So okay ra nimo, palayaon ka na mo. Okay ra nimo, ha? Wa kapugni ni Dan nga maemosyonal, human masayri nga magsaulog siya sa bagong tuig uban ang iyang pamilya. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Ay. Nagkakasalamat ako, sir. Tingnan ako sa pamilya. Tungod kay giasikaso pa man ang mga dokumento sa iyang release order, gipabalik una siya sa Cottage A. Ang iyang live-in partner nga si Brenda, mibisita niyak dala ang duha nila ka mga anak. Nasurpresa na lang usab si Brenda, dihang nahibaw nga makalaya na karong adlaw ang iyang live-in partner. Salamat, sir. Happy New Year! Matud ni Brenda, sangko sa langit ang iyang kalipay. Human masayri nga makalaya na si Dan atol sa pagsugat sa bagong tuig. Hindi ko naman akong mga anak, manggod. Pait kayo, guwa dyo amahan ba? Total, makagawas raman gud gyapon siya. Mana akong gipabot nga makagawas ra siya. Aminado si Brenda nga nagumon kaniadto si Dan sa gidiling drogas, busa pang hinaot niya nga unta magbag-o na kini. Unta, magbinag-o na siya. Dili na siya mag-apil-apilan na. Ora. Na mga anak, lang mga anak imong asikasuhon. Kay gagmay pa kaayo. Huwag ko mag-expect nga malaya ko karon mga gabi kasi gugdam ko. Mao din kung wala ko katarong og tug. Ang 33 anyos nga si Dan, kanhi merchandiser sa usa ka mall sa Dakbayan sa Talisay. Og miangkon nga sa usa ka bahin sa iyang kinabuhi, nahasubay siya sa hiwi nga dalan. Ada ko kay daghan kay kog nang nakatunan di sa jail nga angay usbon. Unsay angay ka nang buhaton sila iya ba nga dili na ta makabalik diri, ma'am. Adi nalalimi pait kay diri, ma'am. Pait jud kayo. So sa usa ka tuig taas nagigay na nga dita kakit labi nagdita kakita sa tundalaw. Duha kadlaw tulo mura nagtuig, ma'am. Nasulod siya sa Talisay City Jail Enero 14, 2016 tungod sa mga kasong pagpayuhot o paghupot og illegal nga drogas o mga drug paraphernalia. Nakonbikto siya sa kasong paghupot og gidiling drogas ug drug paraphernalia ug gisentensyahang mabilanggo sulod sa 3 ka tuig, 4 ka buwan ug 1 ka adlaw. Busa Mayo 21, 2019 paunta siya makalaya. Na fast track na to yung release, ma'am, kay tungod sa iyang good conduct sud sa atong balay, ma'am. And then bag-olan po na mo na-receive tong iyang judgment. Then gi-compute na mo based sa iyang mga earn na nga good conduct time allowance. So na kuan nato na determine nga pwede na nato siya i-release. Gipasabot sa paralegal officer sa Talisay City Jail nga kabahin sa decongestion program sa Bureau of Jail Management and Penology ang pagtugot og sayo nga pagpagawas sa mga binilanggong mipakita og maayong buhat sulod sa bilangguan.
This is part of the decongestion program na to, ma'am, sa Bureau. So, at the same time, part po ni sa decongestion sa kuan Supreme Court, kanang sa kuan bitaw, ma'am, kanang plea bargaining sa mga drug cases. Ang Talisay City Jail kasamtangang may 952 ka mga binilanggo ug may 600% na congestion rate. Ang pagkabilanggo usa ka kahigayunan alang sa usa ka akusado nga makahinuklog ug magbago sa iyang kinabuhi. Apan ang pagbago sa kinabuhi nang ginahanglan usab og determinasyon aron di mada sa tentasyon ug maadto sa hiwi nga dan. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.